karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Diniragin siya ininyong kwarto sa dihang bibiya ko. Hapan pagkabuntag, ana. Wa na si Adela. May ilhanan ba nga gikidnap siya? Sama sa mga butang nga nagkaguliyang? Wa, ma'am. Hapnig kayo rin kwartohas pagsusi na namo ni Adela aron mangandam siyang kasal. Wa gyud kagubot ka nahitabo ining kwartoha, ma'am. O tiga sabot. Kung gipatay man si Adela, nakaila siya sa iyang mamumuno. Unsa? Mao na ang hubad ko sa nahitabo ni Adela. Gibati ko ang iyang kahinam ni atong gikayo na nga mahimo lagi siyang asawa ni Rodel. Tungod kay mausa ka na akong gibati. Pero ma'am, kinsa man kang may patay ni Adela. Kinahanglang makitaan ang patayng lawas ni Adela. Unsa? Kana ang angay hatagan og atensyon karon, ang pagpangita sa patayng lawas ni Adela. Pero asa man ipangitaon? Sa sapa, sa Maynila. Diini mo napunitan ang singsing ni Adela. Kinahanglang mulihok si Rodel ini. Unsa? I-report nato sa kapulisan ang nakitang singsing ni Annalisa? O Rodel, kinahanglang masulbad ang kamatayo ni Adela. Nagtuo ka na yun nga patay ni sa Adela? O Rodel. Mituo ka sa gisulting Annalisa nga nakita ni sa Adela? Oo, nituo ko. Pero dili ko magpaabot ka mutuo ka sa mahimo ni Annalisa. Ang akong gibasihan, nga doon nagkidautang nahitabo ni Adela. Mao ni inyong engagement ring nga nakita ni Annalisa sa sapa, Rodel. Namati ka pa na ako, Rodel. Oo, namati ko, Sabrina. Okay. Kung gusto ka nga ablihan na to, ning maong imong gisulti, i-report niya sa kapulisan. Ako nang hatod karon sa pulis nga nanguha sa pagpangitan ni Adela. Salamat, Rodel. Dilan ka mauban ako? O, okay, mauban ko. Annalisa, nanglataw sila si Ma'am o si Sir Rodel? Oh, Manoy. Ilang i-reports ka pulis na nakitaan kong singsing. Kon. Day, tinuod ba yun nga nakita ni mo si Adela sa sapa? O, lagi na'y karding. Pastila, no? Kung tinuod nga naara sa sapa ang patayng lawas ni Adela, kakuyo na gyudeng suruyan ano sapa, ano? Kaluoy sa akong higala. Ay, nagkaguol eh. Ang sab ka. Di man mo sa ang nahitabo niya. Pero ako na pala ila niya kay Sir Rodel, Manoy. Kunwa pa na ko siya nadas ato. O nakitaan siya ni Sir Rodel. Diliod na sila magkaila. Pero, wa man siya ka mag-expect nga magkagustuhay sila, di ba? O gami abot yun sa punto nga magpagkasal na sila. Wagi pa kayo labot sa nahitabo ni Adela. Pero, may babag na silang kami niyon, Manoy. Si Madam Mercy ba ang bote mo ipasabot? O, Manoy Karding. Oh. Manoy. Ganun. Dili ka kasi Madam Mercy ang mida ni Adela sa sapa. Oh, day. Doon. Oh, pero, misuot naman siya nga makasal sila si Rodel ug Adela. Misugot siya, pero kontra sa buot. Pastilan kung tinuod ning atong katahap. Pero, kung si Madam Mercy magani ang utok sa pagkawagtang ni Adela, doon na gyud siya kauban sa maong krimen. Gusto ka? Kay, mas masakit ton si Madam Mercy sa panahon nga sila pa si Rodel ug Adela. Ang kasulunan, di ba? Buti pasabot. Nga dili niya mahimong suluhon ang pagpatay ni Adela. Gawas lang.
kung iya ning hiluan dito sa sapa. Ha? Pero, mahadlok na mo taak sa sapa sa banlot si madam. Busa, imposible sab na siya ang mida ni Adela sa sapa. Posible sab nga siya ang misugo ni Adela nga moadto sa sapa. Sama siyang pagsugo ni Ma'am Sabrina sa papanguhag buwak sa pikas bungtod sa sapa sa banlot. Tuod, no? Ay, Karting, Eh, nahadlok ko. saan sa man? Gibati na ko nga si Ma'am Sabrina ang sunod nga mamatay ining baya. Unsa? Dili lang unta mamatay si Ma'am Sabrina ining bayan, hoy. Aw, kuan day, kanang tabagan na nato sila, nga, adto na sila mamuyo sa syudad. Kay ni ang madinhi sa banlot ang kriminal. Ako na nagisuwayan, pero dili makabiya si Sir Del ka Madam Mercy. O niya si Madam Mercy sab, dili mo uban nila sa syudad. Mao nga mabilin gyud din si Sir Del. Tuod sa do. Pero, ay, pabuto na nato ang sunod nga mahitabo ining atong mga agawon dayo eh. Bisaad ang kapulisan nga ilang sulayan pag-usab ang sapa sa banlot. Karong hapon o mga adlaw. Makitaan lang unta nila si Adela. Manginausap ko nga matagan og tubag ang pagkahanaw ni Adela. Rodel, Naunsa ka, Sabrina? ang tiguang. Tuarang tiguang, oh. Namili og mga utanwa niya. Hain ba? O kisa pa ng tagwanga? Dali, sundan na to siya, dali. Sabrina, hinahinay lang. Dili may tabong masayop ko. Siya gyud ang ako nakita, Rodel. Tagka namang tao din ni Sabrina. Pero, dili kito paingon ang tiguang ng tag-iya sa inyong yuta, dili ba? Og sabay nga gisunog sa pikastampi sa sapa sa banlot. Albor ang tag-iya ini. Imposible dili ka mahibaw ini, Rodel. Sabrina, dali na. Mamaya na ta dinhi. Please. Pagitaon sa nato ang tiguang, dagan ko gustong ipangutana niya. Dali na. Ato ta dito sa unahan. Ato ta sa unahan mangita, Sabrina. Magbuwag-buwag ta, Rodel, ha? Mag-abot ta sa bakery sa eskina paingon sa highway. Adto dito pangitaa ang tiguang. Nagpandong. Sabrina, ayaw pagdugay ha. O lagi, kinalang makitaan ako ang tiguang. Madam, niya na imong tambal. May nakita ka ba din sa akong kwarto, Annalisa? Uwa, madam. Sigurado ka nga ako rang usa din sa kwarto? Ikaw nang usang niya sa kwarto, madam. Maayo hinuon kun mao ka na. Madam, sige na. Imna na ning imong tambal. Tinuod ba nga nakita ni mo si Adela sa sapa? Oh, madam. May gisulti ba siya ni mo? Dili sila makasulti, madam. Dili ko mabati kung unsa man ang ilang problema. Maayo. Nga naman day, madam. Mahadlo ka nga doon ako'y mahibawan gikan kang Adela. Uwa. Nga mahadlok man ko. Nga dili man ako ang nakaingon nga nawa siya. Madam, ngano nakasiguro man ka nga way kasal nga mahinayon din hisi Mumbai. Tungod kay mao ka na ang tinuod. May mamatay kung may magpakasal ni ining baya. Hay naman ang tiguang. Tinira man to na ako nasipatan ng iyang unga. Nga nagbandana. Hay na... Ito na siya. Lilugsong paingon sa kakahuyan. Lolo! Huwat ako, Lo! Lo! Ito na siya. Nisuot na siya sa kawayanan. Lo! Luhain ka! Lolo! Luhain ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!